Okay. Okay. Oy, what's up guys? Lating ko rapper ni. Na ako ron diri sa Halimana Beach Resort sa Malbual. Na padung na may check out no man nagligo. Na una ko check out mo kuan lang ko gamay review sa lugar. No, murag remembrance sa di ba unsa ako masulti dinhi, no? Nindot pa siya o unsa ba? Mo na siya guys. Dili na ingon nga prepared jud kay tanan kay mao bakasyon ta diri unta ingon nga bragi do tuyo. So, kuan lang kanang quick review lang ni siya para naalam mo guide ining lugar na. So again, Halimana Beach Resort, Malbual. Okay. So, ang una guys, unsam nang Halimana? Una, bubutan na panganon, na ginay sabot. Na siya sabot guys. Ang hali from the Hawaiian word kuno na nga house, no? Lahi sa no, di siya Latin word, Hawaiian word na po jaron. Kasagaran Latin word man karon Hawaiian word house. Nya, ang mana good energy. Diba? Ano mo sa ng mana, no? Pero may takadungog na sa mga duta, mga ML, mga power ba? So, good, murag house of good power siya. Kaya mana, naam sa Bible, heavenly energy, ana. Mo pasabot sa lugar. Okay, so, ang among room, check-inan, guys, kanang superior queen room siya. So, kada ang akong basihan, ang uban room, dagang kayong room, good, dako kayong lugar, guys. So, no comment lang ko sa uban room, yung kadto sa ako natuan lang superior room. So, kaniyang room, nani sa ilang main house, ayan, yung design, yeah. Dako siya guys, ako. So, as far as accommodation, kuan good make adults, tulong make adults niya, na akong bata nga 3 years old. So, sudra gud mi, diri sa room na, sa kadako nga, queen size pa na nga bed, basta dako siya, napuyo sa kalain nga, single bed. So, muna siya, ang kuan naman diri. Lang na to isudo, kay kubot yung mabutang, kay badong naman magawas, nagkuan pa arrange. So, anyway, accommodation, okay siya, no? Nasa rep, dako yung CR, aircon, bugnaw, napo siya gamay mga libro na ka magbasa-basa, no? So, okay siya, okay. Naiaga na air purifier. Ang kuan lang yun, ani guys, kanang needs improvement. Ako na ako na gamay notes, ginagmay lang, kalit ba? Ang internet panagsak, dili kayo siya stable, no? Sa hinay, sa wala, nga mo yung murag, kuan diri, pero parang ako okay raman kay bakasyon mo gud imong tuyo. Mayom kay tingali di ka kultakon para malingaw di ka diri di ka masikon sa cellphone ba kay ato syudad sa mga trabaho sige taga-tubangan ng cellphone mura naghigtan to cellphone da pero ari diri mo detox sa gagamay sa mga digital so wa gyud problema nang limited connectivity ng internet diri yan way ma-answer ka o nang makontak sa cellphone sa di makontak sa FB di ba okay so mo to siya na as far as ilang staff guys wa gyud problema sa mga staff diri so good welcome kay sila no na wa ko nakita ang staff ang kanang uban bitong flood ana wa gyud diri okay jud kayo problema perfect kay ang staff diri man tagad so ang ambience diri kan sa kuan gyud sa kinatibuk-an ang ma-recommend gyud ako manhi diri kung ang imuhang gipangita kanang gusto ka mo relax nga nature no nature kita kada dagang kay tanom gusto ka nature hilom dili kay kaba bagay kani ang kwarto ang gani TV niya para ko nindot sa na siya para malagi kay relax ang atmosphere diri anana mga sound sa mga bird nana ba wa gani ni siya bijukihan diri which is dili mo gud siya pang party guys so kung gusto ka party murag dili tingali ni para nimo kung gusto ka mga gabi kay magbijuk daghang kay mo ana inom hinubog adto man to nahan na kay naman dito yung murag party area ang kalimot ko sa nga to ma'am si ako sawam ko video na si Rina ba to Okay. anak unsa ba itong mga pangan dito na si party area dito nga red dili kini medyo hilom yang style diri perfect kanya nako diri okay so sunod ang iyang pagkaon guys wa ko problema sa kaon lamian ko bawon sa lang pizza kay ang handuraw pizza available diri kanaan ko ng handuraw to syudad tan-aw ko mga nila sa una mga banda-banda ana mga comedy show no nindot kayo man sa nga okay lang minom lagi wow di sa kusur guys ang handuraw tag iya handuraw usa ba diri pumutan na basta available siya nya lami yun okay kayo man sunod ang beach niya guys dili siya white sands ang tutil ko anak di siya white sands disod mo dagan dito okay ra way problema maligo mag snorkel okay way problema dito pero ang kanang mga mabata pa dagan sa white sand wala na diha pero ang nakanindot kay mulakaw ra ka dito gamay kanang beach na diha no na diha beach mulakaw ka pa doon dito sa left mga di ko kakuan pila ka meters naa naman sa dito ang basdak ko so, gusto ka white sand lakaw ka gamay dito
naarasad way problema makadto ra ka. So dili kay issue na ko beach nga way white sand. Okay. Kay ang kuan sad ang lugar na aman sa jay dako kay hawan nga kadag-dagan ang bata gani si Samsam ang anak lingaw kay siya tuyok siya na ito murag mini playground dito ligid siya lang anak so lingaw gid siya nga mga toddler ano din tuyok oh nya di man bawal magsaba mga bata diri kasi kung ganahan di ka badlongon saba ang bata di ka tiagit di kapon wa ni badlong so okay kayo pang pamilya ka siya man sunod ang kuan ayang swimming pool. Awa ko problema sa swimming pool. Lingaw kay begini na. Ganit karon Lunes man ron pag video na to ani. Na exclusive na mong swimming pool kay wala na may kitaw kayo nang check out man. Bawo na biya ta. Sagaran mo check in sa Baddo, check out Domingo kanang Lunes. Mingaw na may gina sagaran. So mo to, lingaw ko sa swimming pool. Unya unsa pay lain nga internet naman akong ginuot dire. Istorya naman ta na. Ay ang rates, ay ang presyo sa iyang rooms. So reasonable sa siya guys, dili kay sa ingon nga pricey. Of course, di man sa tingali ni 5-star hotel pa na mga Shangri-La nga mahal kayo. Lahi sa set up. Of course mo kuan ra sa expectations, di ba? Di ko kibaw unsa nang mga star sa hotel bitaw. Kibaw ko ang mga 5-star, mga Shangri-La, mga Montiso, mga mga 5-star. So kibaw ko dili sa diyan na. I don't know 3 or 4 ba ni diri. Basta kay overall okay siya. So og star ako nga taga no 4.9 ang ano dili man perfect tungod ra atong beach nga white sand kana na mo ra perfect ug gamay kayo overall recommended ni siya recommended gusto kag relax nga nature nga hilom okay ato lang laron okay kuan man kana depende na unsay imong panginahanglan ba okay so diha lang sa kay murag mo check out nami thank you bye bye og enjoy